Na mga tao mga igsoon nga andam sila, ang uban po dili pa andam. Ngano man kay naa pa sila sala. Ang sala mo hinungdan nga dili kita maandam. Kay sa langit mga igsoon, mga young people, dili pwede makasulod ka kung naa kay sala bisan gamay. Dapat wala kay sala kung moadto ka sa langit. Ngano man kay ang atong Ginoo is holy, holy, holy. Naka-remember mo ana sa Bible, ginasulti sa Bible, God is holy, holy, holy. Ang meaning, God is separate, separate, separate. He is completely separate from sin. Ug ang iyahang pagka-separate, naghimo kaniya nga perfect. He is ultimately and infinitely perfect. Kabantay mo anang puti kay nga sanina. Gadanag sa kaputi. Labaw pa, kaputi ang Ginoo niya na. Nga tungod sa pagka-perfect sa Ginoo, ang mga angels sa iyang atubangan, gatabon sa ilang mga mata, gatabon sa ilang mga tiil, ug ang duha ilang gipakpak. Adunay 6 wings. Kung basahin mo sa Isaiah chapter 6, ang duha gigamit sa paglupad, ang duha gigamit sa pagtabon sa nawong, ang duha gitabon sa duha ka tiil. Sa dihang sila nag-face sa glory sa Ginoo sa iyang nga trono. Dahil gikanta sila, holy, holy, holy. Then ang prophet nga nakakita, ningon siya nga, alaot ako, kay ako makasasala, na ako unclean lips. Nganong gatabon ang mga angels sa ilang mga mata, tubangan sa Ginoo. Kaya Ginoo, balahan kayo. Muna mga young people, nga kung ikaw, adunay isa lamang kasala, kung maadto ka sa langit, disqualified yun ka. Kabantay mo ng babae nga arte kayo, nagbaklay sa dalan, napiskan gamay ang iyaha nga sanina o gamay kang lapok, niya puti yang sanina, suko na rin kay siya. Uli din siya sa iyaha nga balay, kay nag-ilis o bagong sanina, kay nabuling di ane, dayon basig maignan siya nga hugawan tungod sa gamay ra kaayo nga buling. Nakakita mo babae nga nana wala. Or kamo to. Bitaw. Nanay mga babae nga nana, arte kayo dili ba? Mga young people ang atong Ginoo labaw pa ni ana. Kay ang Ginoo is perfect, perfect, perfect. Holy, holy, holy. Mo na nga kung ikaw moadtog langit pagkatapos nagdala kag isa lamang kasala, disqualified ka na. James 2:10. Si bisan kinsa ang gatuman sa tibuok balaod, unya nasipyat lamang siya sa usa ka balaod ni ani, disqualified na siya. Guilty na siya sa tanan niya nga binuhatan. Tanan nga sugo iyahang gi-obey. Napakyas lamang siya sa usa ka command. Dili na siya qualified at tubangan sa Ginoo para malangit siya. Ngano gani kay ang Ginoo, balaan, balaan, balaan. Now, unsa man to pagkalangit mga young people kung inana kataas ang standard sa ato ang Ginoo? Na by chance malangit ang mga tao sa kalibutan? Nga ana man kataas ang standard sa Ginoo? O wala? Wala ngano man. Hugaw kitag hunahuna. Atong baba hugawan kayo og sulti. Atong mga kamot, atong lihok, hugaw og sulti. Labaw na atong utok. Murag basurahan sa kahugaw kaysa matag adlaw magahuna-huna kitag maayo og mga daotan nga mga huna-huna. Dili ba? Nakakita ka babae nga kanang strikta kaayo unya kanang nahiwi iya nga kilay. Now strikta kay pero hiwi og kilay. So mga hinawayon kita, no? Mga lalaki pod. Ang huna-huna sa mga lalaki, mga bulingon pug kayo. Ingon pa ni Kristo Jesus, kung magtutok ka sa babae, nga imo na siyang gihubuan. Nagkasala na kong pagpanapaw. Umoga na cases mga igsoon sa mga tao sa kalibutan. Now, sa ingana nga situation, wala gi chance ang tanan tao sa kalibutan nga malangit tungod sa kahugaw sa ato ang kinabuhi. Now, impierno na ba tanan padulong dili? Nabay solusyon nga malangit ta o wala na? Unsa man ang solusyon? Di ba ang problem para dili kita malangit kay sin, di ba? Unya bisag isa lang kasi di na kita malangit, dili ba? James 2:10. Karon, unsay solusyon para kita mahimong perfect? Para malangit na kita. Wala tay solusyon nga mabuhat mga young people. Ang uban nga mga tao sa kalibutan, magbuhat kog maayo para matuplian ako akong bad works. Kung magsubugat ako ang good works, posible malangit na ko. Kung pananglitan nakakawat ako 1,000, ako ra nang iuli og 5,000. Di ma-erase na akong sala nga pagpangawat og 1,000. Mangutanan ko sa inyo ha. Qualified ba i-erase ang imong good work para sa bad work? Dili. Nganong dili man? Di ba sa balay mga young people kung wala ka ng hugas plato,
Ug musukong mama nimo para maulian siya sa iyang kasuko. Manghugas og plato dayon, manglampaso dayon ka, manilhik ka, dayon maulian ang mama nimo, di ba? Di ba? Now, sa Ginoo, maulian ba siya pag tuplian nimo good works, imong bad works o dili? Yes, imo lang. So pwede maka-erase ang good work sa bad work? Okay, nakasala ka na record sa bad work. Dahil mabuhat ka good work para nga i-erase sa imong nga bad work. Ma-erase dili. Ngano dili man? Okay. Example, nakiutang dito sa tindahan. Nakautang kag 5. Bayaran ni mog 10. Mabayaran dili? Mabayaran. Apa kay sukli, dili ba? Now, ang sala baya murag utang. Kabalo mo siya bayad sa sala? Ha? Lang? Oh, hapit na gyud. Actually, sakto, pero nagay word nga gusto na ko pabuton. Unsay bayad sa sala, mga young people? Romans 6:23. For the wages of sin is death. Kaya ang mga bayad sa sala, kamatayon. Kung gusto ka nga, i-erase ang imong sala or bayaran ang imong sala, there is only one payment. Death. Dili good works. Wala kay makita sa Bible nga katudlo ang Bible nga kung i-erase nimo imong sala, ang i-erase niya na is good work. Mangguna ka, manglampasok ka, ni babae nga nadagma, imo pabangunon, ang mama nimo imuhang tagaan og kanang mga sabon, kwarta para ma-erase imong mga sala. Wala na sa Bible. Ang i-erase sa sala, mao lamang kini, kamatayon. Now, kamatayon ni kinsa? Atong kamatayon dili. Kung mamatay ka, mabayaran na yung sala nimo? Daghang mga tao sa Semana Santa magbunal-bunal sa likod. Magpi-pi-pi sila. Para ma-erase ang ilahang nga mga sala. Mangutana ko, ma-erase dili. Dili oy. Ngano man, ang ilahang halad sa lawas, ang ilahang dugo na ibuling sa sala, dili ba? Walay qualified nga sacrifice dili sa kalibutan para i-erase sa sala. Unsay gibuhat sa Ginoo para ma-erase ang sala? Ha? Very good, no? Si Jesus, gipakataw sa kalibutan, nagbaton og unod og dugo para sa mamatay. Kaya kung dili siya mabaton og dugo og unod, di ba siya mamatay? Na-connect niya yung story? No? So, karon, si Jesus karon, tuwa sa cross, nagpasan sa atong mga sala, dayon gilansang siya, o gipatay siya diadto. Ingon dayon niya, before siya namatay, naingon din siya, it is finished. Sa Greek word niya na, kay Greek man atong Bible, dili ba? Sa Greek word niya na is tetelestai, meaning paid in full. Nabayra na ang tanan nga mga sala. Og dito pa na-erase ang mga sala nato nga tanan. Ang kamatayon lamang ni Kristo, mga young people, ang makabayad sa inyong mga sala nga gipangbuhat. Sala nga pagpangawat, sala nga pagpanguyab og daghan kaayo, no? Sala nga pagpanglibak, sala nga pagpangopya, sala nga pagdili pag-obey sa mga teacher. Kana nga mga sala gikuha na ni Kristo Jesus, daw siya ang nagbuhat, daw wala siya gabuhat ni ana. Pero iya kanang gikuha o gibayran dito sa cross. Unsa iyang payment gani ang people? Death. Ang iyang kamatayon dito sa cross. Karon unsa na to pag-avail ang kaluwasan? Malangit na ba kita dili pa? Malangit ka kung magrepent ka. Magrepent meaning maghinulsol. Dili basol ha? Lahi ang hinulsol, lahi ang basol. Ang basol, sad lang ka sa imong sala pero wala ka mag-change. Ang hinulsol is sad ka sa imong sala pagkatapos nag-change ka. Ni-turn away ka from sin to God. Bali mo na imong sala sa una, ha? Di ka makontento og pangupyag isa, ngupyag daghan kayo, no? Nag-turn away ka na imong sin, then Lord, help me Lord, kaluoy intaw na akong makasasala. That is repentance. Kung imo na pagabuhaton mga young people, maluwas ikaw bisan pagdaghan kag sala sa past. Nagka-remember ka mo ni ato sa Luke 23:43. Ningon ang tao nga kawatan, Ginoo, hinumdumi intaw ako nga makasasala. Ay, ingon siya, Ginoo, karong adlaw, hinumdumi intaw ako kumadto ka sa imong paraiso. Unsa ingon ni Kristo? Today, you shall be with me in paradise.
Ginoo, hindumintan ako kumato ka sa imong gingharian. Masa ingon ni Kristo, karong adlaw uban ikaw sa akong paraiso. Okay. So, ako lang pag 2 ka minutes. Katong kawatan. Though ang iyang record sa past is kawatan siya. Pero tuwa siya sa langit karon uban ni Kristo. Ngano? Kay naghinulsol man siya. Ug ang dugo ni Kristo nihinlo sa tanan niya nga sala sa past. Wala na ingon si Kristo nga, uy, daghan kay kag bad works. Gamay ra imong good works di ka kapasan. Wala siya na ingon nga naman. Dili man qualification ang imong perfection sa good works para malangit ka. Kaya wala may perfect good. Ang qualification is mao na lang niya. Kung ikaw magrepent sa tanan nimo nga sala. Unya ang dugo ni Kristo muhaplas sa tanan nimo nga sala. Ayaw ka makabaton sa kaluwasan. Kini bitaw mga hambugiro nga mga tao. Wala ko nakapatay, dili ko palakiro, di ko palakira, di ko kapangupya. Amin ko sa mga magpapa. Malangit gid ko kay buutan ko. Dili hinon siya malangit. Hambugiro man. Ingon pa ni Kristo Jesus, ang nagpataas ipaubos, ug ang paubos ipataas. Tanawa tong kawatan na sa krus. Siya hinon ang naluwas. Ang mga Pariseo sa unang panahon, kadaghanan sila wala kabaton og kaluwasan. Ngano man, self-righteous man sila. Kasi self-righteous gani, feeling niya righteous na siya. Si Kristo nianhi sa kalibutan para sa mga makasasala. Kung ikaw gahuna-huna nga di ka makasasala, dili ka niya luwason. Ang mga maayog lawas nga tao wala nang ginahanglag doktor. Kinsa lama ang nanginahanglag doktor? Ang mga lang kinsa nanginahanglag doktor lang. Ang may sakit. Very good. Pakpak. Kung ikaw gahuna-huna ka nga naa kay sakit, kung gahuna-huna ka nga ikaw sick, di ka maka-heal sa imong self. Di mo tawag ka og doktor, ikaw ang maulian. Pero ikaw gani katagaw-tago sa ikaw gani, di ko masakiton, di ko masakiton. Nana day kay cancer sa imong lawas. No. Ikaw mamatay. Wala ka ang doktor di po buanto sa imo, wala mo katawag, di ba? Pero katong naingon nga, masakiton ako, dok, tabangay ko, siya hinoon ang matambalan, ug siya makabaton og kinabuhi. Kita pod, mga young people, kamo pod, kung muangkon kamo nga makasasala kamo, then dili kamo ka-heal sa inyong kaugalingon nga sin. Kung dili ang blood lamang ni Jesus, kamo hinoon ang makabaton sa kaluwasan. Kaya ang Ginoo maluluyon sa mga tawo nga gatawag sa iyaha. Dili sa mga tawo nga hambugero, mga self-righteous. So, kung gusto ko mo makabaton sa kaluwasan, kung gusto ko mo ma-erase ang tanan nyo nga mga sala, mga young people, paghinulsol, balik na sa Ginoo. Ayo, paghahay sa imong kasing-kasing. Kung imo ganang buhaton, ang Dios maluoy kanimo ug siya maghatag kanimo og kaluwasan. Di na ka maimperno pa. Ang mga tao nga mga self-righteous, mga feeling good, sila ang magkagot o maghilak dito sa impyerno. Apan sila nga dautan lagi sa past, pero naghinulsol na, nagbalik sa Ginoo, nag-change sa ilang nga life. Sila ang makabaton sa kinabuhi nga walay katapusan, sila ang makabaton sa langit.